pasaylua. Kining atong ebanghelyo karon diya sa sige nakog pamalandong ani uban sa pagbasa sa daghan kaayong mga komentaris na kugang ko nga nakakita ko punto nga kaha kini siyang ebanghelyo mao di ay niyang sugilanon dinhi sa matag usa ka nato. It is not any ordinary parable told by Jesus long time ago. Pero kini di ay siya is a parable nga diin kini naghisgot dinhi sa matag usa kanato. Ngano man kana bang ang Dios naghatag nato og dako kaayong gasa. Ug gani kining maong gasa mao ni ang iyang gihatag nato nga puhunan ngaron nga kita diya sa atong panaw ning kinabuhi mulambo ta ug sa kanunay makakita ta na ang Ginoo naa kanunay nato ug sanglit kay puhunan man ni ang iyang gihatag nato. Kinahanglan di ay nga ato ni siyang ampingan, ato ni siyang amumahon. Kaysa katapusan, ang Diyos maningil ug husay. Unsa maning puhunan nga gihatag sa Dios nato ang atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao ni siya kinadak-an nga gasa nga gihatag sa Dios dinhi nato. And we cannot afford to lose it, or else we lose everything. Kining atong kinabuhi di ay pagkadako nga gasa sa Ginoo dinhi nato. Nga unta di ay kining atong kinabuhi kinahanglan atong ampingan, atong palambuon. Kay mao di ay ni siya'y katian nato nga dinhi sa panaw sa atong kinabuhi makakita ta kung unsay kalampusan, unsay kadaugan, unsay ganansya. Unya kining maong puhunan kining atong kinabuhi naa diha ang dako kaayo nga gasa sa panahon, the gift of time. Ikaduha, naa ang gift of opportunity, kahigayunan. Dili tingali managsama ang mga kahigayunan nga moabot sa atong kinabuhi. Apan
every moment of our life is an opportunity for us to grow, to mature. Nga diha sa atong paglantaw sa unahan, atong makita that from time to time, God is asking us for an accounting. Husay, gani kanang sa dili ba bitaw ta matulog pagkagabi, mura man lang tagbaliwa, pero we do not know what will happen during our sleep. Ana nga kanindot unta nga we can review kung unsay nahitabo during the day. Kay basin baya nga igdaing katuog nato, naa ang pangutana, naa ang pagpangayog husay, unsa may imong gibuhat sa tibuok adlaw. Napalambo ba nimo ang imong kinabuhi? Imo ba gigamit ang gasa sa panahon? Imo bang gigamit ang tanang mga kahigayunan nga miabot diha sa imong kinabuhi? Did you grab the opportunities nga gibutang diha right in front of you? Or imo lang biyaan, imo lang gitaligaman? Ingon ana siya. Nga sa ato pa di ay, sa matag higayon nga, padung na tamatog, mao baya tingali ka nga, kana bang gi-encourage ta nga manguros? O kining atong pagpanguros, mao baya nga it's a way of thanking God. Lord, thank you for the wonderful day that you have afforded me. Thank you kayo Ginoo nga gitagaan ko nimo kahigayunan. Nga ako tong nabuhat. Nagkauli mi sa ako nga nakaaway. Ginoo, salamat kaayo nga nagpatigbabaw ang panaghiuli ug ang pagpinasayloay. No? There was something good that happened during the day nga para nimo mauni imong ika-report ngadto sa Ginoo before you sleep. Ug ang lain nga punto nga akong nakit-an mao nga kana bitaw mag-celebrate ta sa atong birthday. Kabantay mo, mag-celebrate ta sa atong birthday. It is a celebration of life. Ang uban maghikay gyud. Nganong maghikay man? Kay para makapakimbitar, para unya takang kay bisita, okay, kaon, inom. Pero baya kung ato ni siyang tutukan ug atong tan-awon, kani baya di ay pag-celebrate nato sa atong birthday, usa ni siya kapaagi sa atong pag-review sa tibuok natong tuig. Gikan sa last birthday nga atong gisaulog hangtod karon sa atong pagsaulog sa atong birthday. Nga pagkadaghan di ay sagasa nga gihatag sa Dios dinhi nato. Mao bitaw nga kanang kasagaran hapit na gani atong birthday, mangita magyutag nindot kayong sinina, no? Kay ngano man mo'y atong isulob inig celebrate nato sa atong birthday, no?
Unya, naana atong mga bisita, karon kaingon dayon, wow, ang atong birthday celebrant, pagkagwapo, pagkanindot o gisulob. Ano? Well appreciated ka ita, no? Kay nga naman ato nga. No? Pero sa laing bahin, nakalimot nga unta, the first thing in the morning, naabitaw ang atong pagpasalamat Ginoo. Lord, thank you for the gift of life, for another year of life that you have given me. This is such a wonderful opportunity. Ug mausa ni siyang panahona nga makalingi ta sa makadiyot ug atong i-review the last birthday, unsa may atong nabuhat ug unsa may kalambuan niining atong pag-celebrate sa atong birthday karon nga worth sa atong pagpasalamat. Lord, thank you. So pananglitan tingali dunay bata. Pag-eskwela niya diha sa iyang grade 1, makita niya nga kanang daghan kay siya og kanang mga awards, daghan siyang mga star, nahimo siyang honor. Inig birthday ani bata, nindot unta kayo nga ang parents bitaw makaingon dayon. Kadaghan sa gihatag sa Ginoo nimo day. Kadaghan sa mga gasa nga gihatag sa Ginoo diha nimo. Dili tingali gasa nga sinina, dili gasa nga sapatos. Pero ang gasa bitaw na you were given the opportunity to study. Gigamit nimo ang gasa sa imo nga kalantip sa imong salabutan. Unang inig birthday niya, inig ka grade 2, mulukbak ang bata, makaingon siya, Lord, thank you. Grade 2 nako. Thank you for another gift of life. Maningkamot kong dinis akong pagka-grade 2, i-maintain ako, ugani, ako pang paningkamutan nga I can give more to you. Ingon anak bitaw, no? Pero para nato, no? Kaning pag-celebrate nato sa atong birthday, murag lumalabay ra jud kaayo. Ikasunod adlaw sa atong human sa atong birthday, kapoy, no? Kapoy. Ang atong sinina nga nindot kaayo, nabasa sa bino, no? Nahugaw. Unya inigadto nato sa kusina, pagkadaghang garbage, pagkadaghang hugasan, paet, no? Pero nobody remembers the greatest gift that God has given us. The gift of life. Nakinidi ang atong pag-celebrate sa atong birthday is also another form of an accounting nga makalingi ta. Unsa may nahitabo nako. Last birthday nako, nag-celebrate ko sa pasalamat kay nakapasar ko sa board. Nakapasar ko sa nursing. Nakapasar ko sa criminology. Unya, salamat kaayo nga niining akong birthday, dako kay kugasa kay nganuman tungod kay nadawat ko sa akong trabaho nga gi-applyan. See? Kana bitaw, no?
to account the many gifts that God has afforded us. Kanindot di ay, no? Niining maong gospel na karon atong nadungog. Ug pagkongkrito di ay niining maong gospel dinhi sa matag usa ka nato. But most of the time, ato nit i-take for granted. Para nato, this is only a gospel worth listening to. And without any meaning nga nahitabo dinhi sa atong kinabuhi. Ingon ani siya nga maubaya no nga kanang daghan kaayong mga tao no nga tingali parehas adtong napulo ka sanlahon nga nagpakiluoy at tubangan ni Jesus. Ginoo, ayuha mi. Ug miingon din si Jesus, go, pahiling sa pari. Pag matuod na naayo na mo. As they were walking, ilang nabati nga naayo sila. Pero kinsa raman tao yung naka-recognize nining dako kaayong milagro nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Ang Samaritano. Nga kana bitaw a person nga tingali way magtagad. Gitanaw nga dautan. Ug unsa may iyang gibuhat pagkakita niya nga naayo siya. He stopped. Unya milingi siya. Ug sa iyang paglingi, iyang giubanan sa pagbalik og lakaw, turning back to the person nga nakahatag niya dako kaayong kaayuhan. Ug miluhod siya tubangan ni Jesus ug niingon, Lord, thank you. Ug si Jesus niingon good taon, di ba napulo man mo kabuok ang naayo? Hain naman ang siyam, nganong ang kiniramang dumudoong maoray ni balik aron pagpasalamat. Kana bitaw sa napulo, no? Ingnon talang punga nga kung mag 100% ta 10% ra gyud ang naka-recognize ug usa ra gyud ni siya out of 10 ang naka-recognize sa dakong gasa nga gihatag sa Dios ngadto niya. Busa mga kaigsuonan, no? Dili di ay taangay nga magbagulbol ngadto sa Ginoo nga Ginoo, pagkalisod ba yan ang akong kinabuhi? Imo malang kong gipasagdan? Ngano man ang uban maayo man kaayo? Nganto man tong akong classmate nga pobre man ta ato kaayo? Hapit magani to di ka paniud to. Pero nganong karon to ana mas Amerika? Murag atong pasanginlan ang Ginoo. Dili di ay. Wala lang di ay nato makit-i kung unsa kadaghan ug unsa kadako ang gihatag sa Dios nga puhunan dinhi nato. Ug kini tingaling ato bitong pag no daw pangayo sa Ginoo o ang ato bang pagbagulbol batok sa Ginoo. This is also one way na atong makitaan na God is asking us for an accounting. Na unta di ay makaamgota paglingi sa makadiyot na pagkadaghan di ay sa mga kahigayunan
nga gihatag sa Dios din hinato, pero wa lang yun nato tagai og pagpakabana. Ingon ani. Mao nga manghinaot ta mga kaigsuonan na dinhi sa ato nga panaw sa atong kinabuhi. Let us always recognize the greatest gift that God has given us. Ug kaanindot unta na kining atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mulambo tungod kay atong nakita nga ang Dios mipabuhagay sa daghan niyang mga grasya aron nga mulambo ang atong kinabuhi ug mulig-on ang atong pagsalig ug pagtuo ngadto sa atong Ginoo nga naghatag niining tanan nga mga grasya. Hinaot paunta manindog. Nagatuwa